kini nga church mo ni sa ingan og Church of God 70 under sa National Conference. So kini nga buluhaton namugna ni aron sa pagpalambo sa mga pulong sa kamatuoran nga gusto namo nga mapambit usab sa uban ng mga katawan nga wala pa makaila sa kamatuoran. Tungod kay nagaingon sa 2 Timoteo 4:2 nga magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon o sa dili panahon. Magbadlong ka, magsaway ka, magtambag ka uban sa bugkos nga pag ka mapailubon og pagpanudlo. Mayong adlaw kanatong tanan, kini ang papakailap sa pulong sa Ginoo. Ang ato ang tema nga pagatun-an karon ang mayong balita sa gingharian. Igsuon, ako nang mumusta kaninyo sa matag usa ninyo nga mga pinianan kung nasa man karon dapit. Hinaot nga ang Dios kuno magaban kaninyo mga panalangin sa matag usa ninyo nga buluhaton. Usa ka may butang igsuon nga giatas Ginoo kanato nga makahimo ta sa pagpatalinghog sa mga pulong sa kamatuoran aron kini atong makuhaan og dakong pagtulunan sa tuwang kinabuhi. So sa balaang kasulatan, ang balaan nagatanyag kanato sa mga maayong balita o kini pa sa atong masunod o kinahanglan nga ato kining sundon tungod kay kini siya nakahatag og mga maayong mugna sa ato ang kinabuhi. Nakahatag og kaugmaon sa matag usa kanato. So unsay sugo ni Kristo sa iyang mga tinun-an mahitungod sa gingharian. So giingon sa Matthew 24 bersikulo 14, og igawali ang mayong balita sa gingharian sa tibuok kalibutan sa pagmatuod sa tanang mga nasod o niya o galing magaabot ang katapusan. So muna isugo ni Kristo sa iyang mga tinun-an igsuon nga iwali ang mayong balita. Unyag malakop na ang siyang gingon, magaabot na ang katapusan. So wala pa man niabot ang katapusan. May panahon pa nga atong iwali ang mayong balita. No? Atong iwali ang kamatuuran sa tanang mga katawhan. So managiingon ni Jesus sa iyang tinun-an, kita usab gisangunan diana igsuon nga ato sab iwali ang mayong balita. Unsa ang klase sa gingharian nga iyang gitagana para kanatong tanan. Ato makita igsuon sa Bugna 21 kung unsa kanindot ang iyang gitagana gingharian para kanatong tanan. Sumala pa sa Bugna 21 atong pagbasahon diri sa balaang kasulatan 21 bersikulo 18. Kaingon ni siya sa 25. Sumuni siya igsuon, no? Ang gisay-say sa balaang kasulatan. Giingon diri sa 18 sa 21, kapitulo 21 18. Og ang tinukod nga kuta bato nga haspi ug ang syudad lunsay nga bulawan. Sama sa salamin nga ulay ug ang mga patakuranan sa kuta sa syudad dinayan-dayanan sa tanang bato nga hamili ug ang nauna nga patakuranan bato nga haspi, ang ikaduha sa piro, ang ikatulo sa sidonia, ang ikaapat esmeralda, ang ikalima sardonika, ang ikaunom sardio, ang ikapito krisolito, ang ikawalo berilo, ang ikasiyam, topasyo, ang ikanapulo, krisopraso, ang ikanapulo og usa, hasinto, ang ikanapulo og duha, amatista. Og ang napulo og duha ka mga gangaan, napulo og duha ka mga mutya, ang tagsa sa mga gangaan, usa ka mutya. Og ang dalan sa syudad, lunsay nga bulawan, ingon sa salamin nga masihag. No? Muna sa igsuon. No, nindot kayo. No, nindot kayo igsuon ang tinukod, no? Sa syudad nga walaan. Ang sige nga igsuon, lunsay nga bulawan. Nya gidayan-dayanan sa dusik ka mga hamili nga bato. So atong nalantaw igsuon, no, ang gisaysay si kanindot. No, muna siya nga ato ni siya ato ning iwali nga naman. Mayong balita ni sa tanang katawhan. Ang maayong balita sa gingharian sa Dios. So gingon igsoon, og ang iyang mga gangaan dili pagasiran gayud madlaw kay didto walay gabi. Oh, dili siran igsoon, no, ang gangaan. Kay walay gabi. Og pagadad-an siya sa himaya og dungog sa kanasuran. Oh,
Sa gingon igsoon, og pagadad-an siya sa himaya og dungog sa kanasuran. Og walay makasulod kaniya bisan kinsa nga mahugaw ni ang nagabuhat sa kalawayan og bakak kunili ang mga nasulat lamang sa basahon sa kinabuhi sa kordero. So muna sa gingon igsoon nga sa gingarian sa Dios walay makasulod nga mga mahugaw. Sumala sa saysay sa balang kasulatan. Kinsa man lang ang makasulod igsoon, mga higala. Diya sa iyahang balaan nga syudad, kato lamang nasulat sa basahon sa kinabuhi. No? Sumuna sa gingon igsoon nga sumala sa bugna 21-27 nga kinsa lamang ang makasulod dito sa ingirian kato lamang nasulat sa basahon sa kinabuhi. No? Sumuna gingon igsoon nga gingon pod sa Salmo 24:3-5, siya nga malinis og mga kamot og may usa ka putli nga kasing-kasing. Kana lang ang makasulod sa gingarian sa Dios. Kay unsa di ay ang maayong balita igsoon sa gingarian? Unsa di ang kanindot, no? Diya sa gingarian sa Dios. Unsa gingon ni Isaias? Nganong ato maning tinguhaon igsoon sa tong kinabuhi, no? Unsa di kanindot kini gingarian sa Dios para natong tanan? Sumala pa sa Isaias 35 versikulo 8, 9 ug 10. Unsa gingon sa balang kasulatan? Og didto may usa ka dalan og usa ka lagianan og kini pagkatawgon ang lagianan sa mga balaan, sa pagkabalaan. Ang mahugaw dili moagi sa ibabaw niini apan kini maila sa mga linuwas. Nga maglalakaw nga mga tawo o ang mga hungog dili mga sayop sa sulod niini. Walay leon nga mahaadto didto ni bisan unsa nga manunukob nga mga mananap moadto didto, sila dili hipalgan didto apan ang mga linuwas magalakaw didto. Unsa gyud igsoon? Ang mga linuwas magalakaw didto. Og ang mga linukat ni Jehova, mobalik og moana uban ang pag-awit alang sa Sion. Kita igsoon ang mga linukat ni Jehova. Gingon igsoon. Moana uban ang pag-awit alang sa Sion og ang kalipay nga walay katapusan ana sa ibabaw sa ilang mga ulo. Sila magkadawat og kasadya og kalipay og ang kasubo og ang pangupaw mga hanaw. Unsa gingon igsoon sa balang kasulatan nga ang mga linukat ni Jehova mobalik og moana uban ang pag-awit, no? Puno sa kasadya igsoon, puno sa kalipay, no? Unya unsa may mawala dito napita? Wala nay kasakit, wala nay pangupaw nganuman ang tanan mga hanaw. Muna igsoon, no? Diya sa gingarian sa Dios. Anaa ang kanindot igsoon. Muna kita ining kalibutan na. Kita igsuon mga katawhan nga hinimo sa Dios. Kinahanglan nga maningkamutan nga makaambita sa gingarian sa Dios. Kay no maigsoon, nindot kayo ang gingarian nga gitagana alang kaninyong kanako. Unsa gisay sa balang sulatan? Ang iyang nasud, no? Ang syudad nga balaan, lunseng bulawan sama sa salamin nga ulay. No? Karon igsoon, maningkamot patapangita og bulawan. No? Aron ato na siya makuha. No? Maghago pa ta. Apan diya sa gingarian sa Dios ato makita kung unsa kanindot ang gingarian nga iyang gitagana alang sa mga balaan. Sige kun igsoon, lunseng bulawan. Ug diya sa gingarian igsoon, lunlun kalipay na ang tanan wala na kasakitan nga atong masinati. Hindot kayo igsoon ang gingon sa balaang kasulatan. Unya, unsa gingon sa bugna 21:4, unsay mawala igsoon, no? Unsay mawala iyang gingon diya, gingon di igsoon nga wala nay paghilak, no? Bugna 21:4, o pagapahiran sa Dios ang tanang luha sa ilang mga mata, ug mawala ang kamatayon ug wala nay pagbalata bisan paghilak, bisan kasakit kay ang mga butang hauna ming-agi na. Unsay mawala igsoon? Wala nay kamatayon, wala nay pagbalata, bisan paghilak, bisan kasakit, no? Wala na igsoon. No, sa pagpalig ni Jesus, muna ay kanindot. Muna na igsoon kanindot ang gingarian sa Dios. No? Muna sa igsoon, muna siya ang maayong balita sa iyang gingarian. Nindot kayo, no? Ang gingarian sa Dios nga gitagana para kaninyong tanan. Muna karon igsoon, mamalandong ta. Unsay atong angayan buhaton aron at kita igsoon makaambit anang gingarian nga gitagana sa Dios para sa tanang katawhan. Unsay atong buhaton?
aron tam maluwas. Unsa tong buhat aron tam makaambit ni ana. Unsa tong batul aron kasulod ta ni ana nga gingarian. Kay gingon ra ba igsuon sa bugna, no? Gingon giina sa tong nabasa sa bugna 21:27 nga gingon ga igsuon nga walay makasulod kaniya bisan kinsa nga mahugaw, no? Ni ang nagabuhat sa kalawayan ug bakak kun dili kinsa ra ison makasulod kadto lamang nasulat sa basahon sa kinabuhi, no? So muna sisoon nga ang kanindot sa iyang gingarian nga kun kita isuon makaambit nini atong nasinati ni siya ang kanindot. Nagingon isuon sa Isaiah 65, no? Nga ang tanang mapintas ka manap managsugot na sa tao. Atong basahon Isaiah 65. Unsay Isaiah? Unsay Isaiah sa Isaiah, no? Isaiah 65 bersikulo 21. 21 paingon sa 25. Atong sayron kung unsang saysay sa balaang kasulatan. Gingon direksyon. 21. Og sila magatukod sa mga balay og magapuyo nini og sila magatanom og mga kaparasan og mga kaon sa ilang bunga, no? Sila dili magatukod og unya lain ang magapuyo. Sila dili magatanom og unya lain ang mga kaon kay ingon sa mga adlaw sa kakahoy mauman ang mga adlaw sa akong katawan og ang akong mga pinili magapahimulos pag-ayo sa buhat sa ilang mga kamot. Unsa isod kanindot, no? Ang atong ginahimo kung unsa ang atong mga binuhatan ditong lapita isoon makapahimulos ta. Kung unsa tong gitanom makaon ta sa tong gitanom wala nay mo hilabot ni ana, no? Wala nay makapanghilabot makapasipala sa atong mga buhat sa atong mga kamot. Sila dili magabuhat nga walay kapuslanan ni mga anak sila alang sa kagulanan kay sila mao ang kaliwatan sa ginapanalanginan ni Juba og ang ilang kaliwatan magauban kanila. Og minabo nga sa dili pa sila mga magasangpit ako magatubag na og samtang nga sila magasulti pa ako mamati kanila. Oh, nindot kay so, no? Nga kon kita doon na tayo kinahanglanon sa tumbuhi nga Dios, no? Nga sa dihang dili pa sila magasampit isoon sa iyo ni sa Balang Sulatan mutubag na siya, no? Samtang nga sila magasulti pa ako mamati kanila. Oh. Ang lobo o ang nating karnero managsalo sa pagsibsib o ang leon mukaon sa dagami sama sa baka nga turo o ang abog mahimong kalanon sa bitin sila dili mudaot ni mulaglag sa bisan kinsa sa dias tibok nakong bukid nga balaan nagaingon si Juba. Ingon ana isuon diya sa gingarian sa Dios, no? Managsalo na ang mga mapintas nga mga manap wala nay mudaot, no? Wala nay mudaot siyang katawhan, wala nay muhilabot nga mga manap nga mapintas, no? Tungod kay ang Dios anaa na nanang himaya sa Dios. So muna sa ison ang kanindot, no? Diya sa iyahang gingarian. Unya igsuon sa pang atong masinati, no? Sa gingon sa 1 Corinto 15 bersikulo 51 paingon sa 54. Aniya karon ginisulti ko kaninyo ang usa ka tinago. Sa gingon igsoon, dunay isa ka tinago. Kitang tanan dili mga tulog apan kitang tanan pag-alidan. Sa kalit sa usa ka pagpamilok sa katapusan nga budyong kay pagapatunggon ang budyong ug ang mga minatay pagabangunon nga mga dili madunuton og kita pagalidan. Sa gingon igsoon, Balang Sulatan nga gingon igsoon nga patunggon ang budyong ug ang mga minatay pagabangunon nga mga dili madunuton og kita pagaalidan. Kay kining madunuton kinahanglan pagasuluban sa pagkadili madunuton. Og kining may kamatayon kinahanglan pagasuluban sa walay kamatayon. Apan unya kining madunuton masuluban sa dili madunuton og kining may kamatayon masuluban sa walay kamatayon unya matuman ang pulong nga nasulat ang kamatayon gilamoy sa pagdaw. Oh, mo na mitabo igsoon. No? Mo na mitabo. Mo na atong masinati. Oh, ang kanindot igsoon diya siyang gingarian. Nga atong matagamtaman isod ang bag-o ng kinabuhi. No? Ang sige sa Biblia, ang atong lawas nga kini karon nga mubati og sakit. Mubati kasubo, mubati og kanang kalaay.
atong lawas karon nga mo ni siyang madunot, ilisan ni sa lawas na dili na madunoton. Igsoon, no? Nindot kayo ang lingon sa balang kasulatan. Nindot kayo ang isa-isa sa balang kasulatan. Muna siya nga atong pamalungan sa makadaghan, igsoon. Nga dunay tanyag sa balang kasulatan nga ang atong kinabuhi masiguro tubangan sa Dios kung kita mosunod lang sa iyang kabuton, no? Nga ang atong kinabuhi nga madunuton karon ilisan ni sa lawas nga dili na madunuton, no? Diha sa iyang gingarian. Muna sa igsoon, ang maayong balita sa iyang gingarian nga atong matagamtaman kung mabag-o ta. Kung atong tugutan igsoon nga mabag-o ta sa atong kinabuhi, no? Mabag-o ta igsoon nga sa atong pagkakita, kung unsa man ang mga kasaypanan, unsa man ang mga dili maayong binuhatan aton lang baguohon aron makaambit ta niya ng gingarian nga gitagana sa Dios. O sa Ingleson, lunseng bulawan sama sa salimin nga ulay, no? Pertinindot ta igsoon. So unsa ba gingon sa balang sulatan? Gingon igsoon sa Isayas, no? Isayas 24. Isayas, no? 24. Unsa gingon diri igsoon? Isayas 24 bersikulo 5 ug 6, no? Ang yuta usab naugawan ubos sa mga pumuluyo nini tungod kay ilang gilapas ang mga balaod, gipasipalahan ang kabalauran, gibungkag ang tugon nga walay katapusan. Tungod niini ang tunglong mao naglamoy sa yuta ug sila nga nagpuyo sulod ni ana. Hikaplagan nga sad-an busa ang mga pumuluyo sa yuta nga nasunog ug yutay lamang ang nanghibilin. Muna siya nga kung dili ta mutuman, sa mga buhat nga maayo, muna igsoon nga sa ingon diha nga sunugon, no? Sunugon ang mga dautan, no? Sunugon ang mga dautan igsoon katuhing kaplagan nga sad-an, dili makaambit sa gingarian sa Dios. So kung ba igsoon tong bugna 21-27 nga wala gihipalgan nga mahugaw diha sa iyang gingarian. Muna siya nga kinalan atong kinabuhi atong bag-uhon aron takosta diha sa iyang gingarian. So muna siya nga makita igsoon nga gingon sa Isaiah 65:17, no? Isaiah 65. Atong basahon dito. 65 bersikulo 17, no? Kay aniya karon ako nagahimo og bag-ong mga langit ug usa ka bag-ong yuta ug ang unang butang dili na pagahinumduman ni mutunga pa sa hunahuna, no? Baguon sa Dios ang tanan, no? Baguon sa Dios ang tanan, no? Iyang limpyuhan, no? Para mohari siya uban sa iyang mga pinili nga mga balaan. So sa Daniel 12 iso no sabi gingon sa Daniel 12, no? Daniel 12:3. Unsay dugang saysay sa balang kasulatan? Daniel. Daniel 12:3 nagaingon, og sila nga mga manggialamon mudan-ag ingon sa kahayag sa hawan sa kalangitan, og sila nga makakabig sa kadaghanan ngadto sa pagkamatarong mga himong sama sa mga bituon sa mga katuigan nga walay katapusan. Sa digsoon, no? Sila nga mga manggialamon mudan-ag ingon sa kahayag sa hawan sa kalangitan, no? Og sila nga makakabig sa daghanan ngadto sa pagkamatarong mga himong sama sa mga bituon sa mga katuigan nga walay katapusan. Munay masinatig soon, no? Sama sa mga bituon ba kadaghan, no? Munay soon masinati. Unya unsa pa isoon? Matthew 13. Matthew 13:43, no? Muna siya isoon ng kanindot sa gingarian sa Dios. Muna siya ang maing balita, no? Matthew 13:43 na gaingon. Unya ang mga matarong nga nagsidlak ingon sa adlaw didto sa gingarian sa ilang amahan ang may igdulungog sa pagpatalingog magpatalingog. Mosidlak ang mga matarong diha sa gingarian. Muna isoon nga kita, no? Maningkamot ta igsoon nga makaambit ta sa gingarian sa Dios. Muna siya yun nga aton iwali ang may balita mintras wala pa niabot ang katapusan. Panahon pa karon igsoon, no? Panahon pa karon. Sama ba si kang Filipe nga iyang giwalihan tong nagwali sa igsoon, no? Tong Eunuko.
Diyan nakasabot ang Ginoo ko. Nakita silang tubig. Uy, ngano maglangan ta? No? Nagpabutismo adayon ang Ginoo ko igsoon. Moto sa igsoon ang usa ka nindot nga nasigati sa katawo nga nabag-o. Gusto siya og ang iyang kinabuhi maluwas. No? So kita igsoon, kung nato nakita igsoon nga ato nakita ang kamatuoran sa itong kinabuhi, kay gingon mas Biblia nga, ug kung kamo maglas kamatuoran, ang kamatuoran magaluwas kaninyo. Kung kana igsoon pa makita, ngano maglangan ta, atong baguhon atong kinabuhi, mintras may panahon pa. Kay aron atong masinati igsoon, atong makaambit ta. Yan ang gingarian sa Dios yang gitagana alang sa mablaan nga sa malapas sa bugna, lunsang bulawan sa masalamin nga ulay. Usa igsoon, sa kanunay nga pamalandong ta sa atuang kinabuhi tungod kay nindot kay igsoon nga ato kanang masinati kanang gitagana sa Dios para kanatong tanan. Muduol ta kaniya atong sayron ang mayong balita nga gitanyag sa tuang taliwala. Si Kristo mo ang grasya nga niabot sa kinabuhi nga gusto niya nga dili ta malaglag dining kalibutan na. No? Gusto niya nga kita makaambit igsoon nga ang kinabuhi nga walay katapusan. So hinaot ko sa atong pagtuon karon nga nagatopikog ang mayong balita sa ngirian nga ato nakutluan o pitulunan kuno sa kanindot igsoon ay ang ngirian ni tagana para kanatong tanan. O atong tapuson ni sa mga pagampo ato lang idukot ang mga ulo o katong nagalantaw igsoon atong iyampo ang tanan aron adon natay aron ang Dios magapanalangin sa tuang kinabuhi. Lord nga labing gamanan sa namin salamat Ginoo sa mga pulong sa kamatuoran nga imong tagana imihatag kanamo mga pulong igsoon nga nagatanyag og maayong balita sa among kinabuhi. Kung unsa kanindot imo amahan ang gingarian nga imong tagana alang kanamong tanan. Lord ikapa ang matag usa nga malig-on sila Ginoo makadangat sila mahan sa paghinulsol ug mudawat diya kanimo. Salamat Ginoong Dios sa imong gahom Ginoo mga tabon kanila nga safety sila ug labi na silang pagpanginabuhi amahan. Kabaton sila Ginoo sa kadagaya silang kinabuhi nga panalangin amahan gikan kanimo. Uban ni sila amahan tabangin sila Ginoo nga ang kamatuoran amahan ilang mapalgan silang kinabuhi ug makahimo sila man sa pagsunod diya sa matubangan. Lord ang tanan among isalig pasalamatan sa ngalan ni Kristo Jesus among butong ug may maluluwas. Amen. Bye-bye. Subscribe and share. Nasa kadarama, sige makabayas-bayas siglakaw. Hay nak, dako kay tag problema. Napay mga bayro nun nga daghan, tuition, kurente, tubig, dapay atong pagkaon, unsaon na lang. Ayaw ka problema ma. Kaya tumakit sa Biblia nga God will provide. Ako na siya nabasahan ma sa Philippians 4 verse 19. Mo na siya nakasulat dito ma. Ug ang akong Dios magatag sa tanan yung mga kinahanglanon. Sumala siyang mga bandi sa imaya di akong Kristo Jesus. Manasal ka sa Ginoo ma ay ka problema chill lang ba. Mao gid na God will provide. Salamat sa imong pagpa-remind anak sa ko anak ha. Mao nang palangga ta jud kay ka. Pag share ma ay, don't worry. Like, Share. subscribe.